opisyales sini nga barangay, salit mahimyang ug murayaw dinhi kaupay. Adtong mga kaulitawhan sugad man kadaragan-an, magupay ang batasan labi na ang mga kalagasan. Karisyuhan mga sirong nun, labi ko naabot na ang patron. Ang mga balikbayan sarayaw gudayon itong pagbibilngon, bantay kay magalaan dami, ilapat nga taklap buklari, kay basi ang galaan pagkirot di makuri. Karisyuhan mga sirong nun, labi ko naabot na ang patron. Ang mga balikbayan sarayaw gudayon itong pagbibilngon, bantay kay magalaan dami, ilapat nga taklap buklari, kay basi ang galaan pagkirot di makuri. Pagkabtik ang mga opisyalis sini nga barangay, salit mahimyang ug murayaw dinhi kaupay. Adtong mga kaulitawhan sugad man kadaragan-an, magupay ang batasan labi na ang mga kalagasan. Marisyu ang sirong labi kun bulanan Enero, ang mga balikbayan na uli kay mag-e-ermano, tungod kay selebrasyon liwat inihan Santo Niño, isan mga taga ibang baryo pahasirong na dayo. Karisyuhan mga sirong nun, labi ko naabot na ang patron. Ang mga balikbayan sarayaw gudayon itong pagbibilngon, bantay kay magalaan dami, ilapat nga taklap buklari, kay basi ang galaan pagkirot di makuri. Karisyuhan mga sirong nun, labi ko naabot na ang patron. Ang mga balikbayan sarayaw gudayon itong pagbibilngon, bantay kay magalaan dami, ilapat nga taklap buklari, kay basi ang galaan pagkirot di makuri. Karisyuhan mga sirong nun, labi ko naabot na ang patron. Ang mga balikbayan sarayaw gudayon itong pagbibilngon, bantay kay magalaan dami, ilapat nga taklap buklari, kay basi ang galaan pagkirot di makuri. Bantay kay magalaan dami, ilapat nga taklap buklari, kay basi ang galaan pagkirot di makuri, kay basi ang galaan